Majugbunta guys. Diyan na po ni painom. Painom. Painit. Diyan may painit na po ni upaw si baby. Nak. Hi pan. Hi. Tanaw kay init man. Dari ra kat likod. Di mo tanaw kay init lagi. Silawan sila sa adlaw. Bali na ko. Yeah. Hi. Hello, pan. Sa magawas precious ha. Good morning. Hey nak. Nak. Ano sabi mong istorya nak? Painit abot guys kay para palingtas precious. Kay warbay yan sa Manila. Ayan na buhat niya kada buntag si painit, basta na init. Gikan na demi na painit guys. Dito mo sa susuroy. Nangita mig manina yung bibi. Nangita mig manina yung bibi. Ang tayo man kung balik na malay ni katintito. Mamahaw na demi guys. Ang luto guys sinaksakan. Itlog nga. Hindi ka magtimplag kape. Hindi na pa yung salin gahapon sa hinatad ni sang manghod guys. Di ba ka magkape? Hinataan. Di ka magkape? Di. Ano man? A few moments later. Then ako bahay guys. Yung bahay. Kay magkuha ko butong. Kay maghimo ko datog lamisa-lamisa sa laupaw. Kay tungtungan sa kuan. Baboy ug nay maihaw para bunjang ni precious pohon. Mamili pa ko dari nabay guwang. Tapos butong natapod po sa bus. Nangita pa ko nabay guwang. Hindi ako speakers kasi way butong guwang na to sa ibabaw. Dahil gagaw maghagaw kay iya ko nang ibaligya. Yeah. Nagbutong guys. Kaya ko mamili og nay guwang. Dai kuan guys mga gagmay nang bilin para lamang gagmay ang puton di akre. Guwang na. Kaya yan tuno guys dabong. Na kasi dapat karing sa tagning nagtingag guwang na siya. Ang putol data. Ang putol na nagasa guys. Tawag mga wangi tapok. Dapat isa dia. Kare. Gamay. Wala ko putod guys. Hanang panas motor ko joron. Padung na ko ulit guys. Dagbutong nakabok. 18 manig. Harang ipad gujod. Taas kayo. Mura kataas ang usa sa 30 metros. Iputo di mo na isa jagi susunod dia. Diyan na di kuno ko guys. Kuno. Butang ko guys sa lopaw. Wala katas. Para sa yung butong. Lipakan. Lantay. Ilantay. Yeah. A few moments later.
Diyan ang kuskuan guys, muto. Nagdaan. Bayad na mo dito tapit. Ara ko manguhag kahoy. Dag ano mo bulang ho dyan, hurot na. Napagidaro si Papa. Kaya sa unahan guys, manito dito. Ngitag kahoy kay haligi sa lamisa. Ito na may butong dito, ito na may butong dito hanggat. Paano laman? Pang haligi na laman. Natapay bughaan na to guys, apang dadaan to. Malikan to anja. Kaan niya kukuhan guys. Kanang mansanitas. Kanang hinutoy layoyo. Kanya sa una guys, dani dapit. Ibabaw. Hinlo na sa kadyo. Nila ni. Kana diha. Ani, hinlo ni siya sa una. Gagmay pa mi. Ngani patukad kana man idana mo sa una pasaka. Hinlo na sa una ko na kanang Carabao grass yan ni. Kup ng Carabao grass ana mi diha magparayhog. Tama to ibabaw. Nakaroon nga wala may mga sagbat na kadyo. Kada agyan na panipadungan to pikas to napay mga bahay dito sa unahan. May gagawa pa nama. Padung ta saka guys, ibabaw. May tawag na magdas ibabaw guys, ang tawag na kamorinjo. Si ibabaw. Dah, pot na tanay isa. Dani sa una guys. Daghang adjog patikan dani, daghang patikan karon wa na. Bili nga patikan gamay. Kana siya guys, mo na pang design sa una. May mga graduation, mga kasal, mo na pang agdek yan na. Wala ko pumutod guys. Daghang ipatod guys. Unam ka buok kahoy guys ta. Kung klase guys, pilipil, binunga, ug kaning isa guys, ko kailag ang saingan daning kaning brown, murag puwa. Mura masag native tree man. Kaila. Ang inita ka jo, hang ka jo mata kay nasidlan og nasidlag singot. Ara ka hang mata. Ya. Ya pas ata guys. Hang panganan. Narsi babo guys. Muna mong pasyalanan sa una. Ang dua-dua mi. Mga bata pa mi. Elementary. Ano ito na magkamorinjo. Ano magdua og chato, sindulay, ang Chinese. Ay guys. Dani may nagpictorial sa una guys. Itong niuli may paguli na mo 2016 man siguro to o 2017. Kana siya guys. Hinlo siya gahapon. Marsikuhan. Ya kanang ibabaw na guys, ya. Muto na siya, padung ito ibabaw. Ug adto na kasi ibabaw, na makita ni mo dagat sa Mabini. Kana di ibabaw, wa na siya gianan ron. Wa na siya ron tuka diha. Sa una kay kami kay na manidanda sa una kay ana man mi maglagan. Labi na koy klase sa Badlo na. Ya. Katong dito dapit guys kana. Muna ito to, muna kang kirang. Yan moto diha. So dai kawajan. Yan ang likod nang na-blow. Dagat na siya guys. Yan diha, likod siya na-blow. Padung na siya anda. Yan dapit likod anda na.
kabiyabsan guys. Way hinog nga biyabas na, puro mga dabong. Kag bunga. Yeah. Mga native nga biyabas guys na. Kag may bunga. Pay mga hinog. Ang kabiyabsan ni siya palibot guys. Diha. Kabiyabsan dahil ibabaw sa una. Hari. Da guys. Kasi nakailada ni nga native fruits guys. Yeah. Tawag naman sana bugnay. May pinakaputas mo sa una. Bugnay. Biyabas, na lumboy. Dagamang baka guys. Duha na lamang kay ibaligya man nagduha. Kaning dani sa una guys. Tong di pa sakit ang tuhod ni papa. Aman ning daruhan dani, manihan. Kaning dani, ja. Katong to sa likod katuto ah. Amo nang bulang hujan da sa una. Ja kanang likodan ni. Hinlo na siya kadyo guys, ani pa siya sa una. Amo bulang hujan manihan. Ana may mag tanam. Da karon kayo di naman kuwas papa. Na may sabay tabati sa lawas. Agi jang gidaro kadto na lamang daw sa bahay. Ya balik gihimo na lamang ning lugojan nagkabaw. Na lugojan na lamang kabaw. Wanay mga giduwa nga bata dani, wanay moabot nga mga bata. Kaya mga bata ron sa amo daghan pero wana busy na sa cellphone, gadget. Mo na may lingaw nila. Kami sa una kay ani may gitapok daghan mi kadyo. Na nga minja na pod. Tanan na minja na tanan. Ako na may pinakalas ka na minja sa among mga bats dari sa among mga igagaw dari dapit. Muli na ta guys. Ano na tas ubos. Ako na guys, duha na agyanan. Kaning dani o katong dadto to unahan. Patigbong. Ano. Dami na ning paraihog. Mga paraihog padaos-os ba guys na. Ibabaw. Kanya dari. Kaya na. Mo na agyanan ng karaan sa una guys. Hindo ni siya kadyo sa una. Kani. Ya. Kana patagbong diha. Diya kanang diha dapit guys. Karabaw grass na siya tanan diha. Wani magway mga kahoy dani puro rabiyabas na skilid. Dan ha may parehog padungan to sa ubos. Katong bitaw man gikuha nagatabay guys. Tanong na may upaw dadto. Ato taman ladyo akadyo. Mo na parehogan ang mga padungan to ubos. Kahinlo na kadyo karon wana kakahudyan na. Ag kakahudyan na ni sa una guys dari baga kadyo. Baga kadyo na ni sa unag mga biyabas, bugnay. Nidadanas karang tipo siya bag-ura man na. Nasa daka sa unang lumboy da sa una. Ani mangat ka to nag kuan. Karon wana. Wala mga bata ron guys di na. Wala ilingaw nga mayabas. Magduwa magbahog. Wanay nakakuha sa mga generation. Mga bata kami. Halong natatagbang guys. Di na. Agang kahoy. Banganan na guys. Nakari guys ang ito dyan ay kuha kay sanga. Ang buhatan og sanga sa tirador. Maghimo kog tirador. Yeah. Back memories ba? Tirador. Native nga langaw guys na nakakadyo. Langaw nga kuan magtingag. Langaw nga murag isag
bujog. Nagkapan. Ngayon ako kitag kapan ron guys, di sa bahay. Ako na naghana ka kapan. Awa na. Dato na guys. Dato na guys, magpasaan na ta. Tagbang na ta. Adun ta sa bus. Bugat naman ini. Na jay. Insayo guys, sakit ka sa baga. Okay. Yan kanay guys da. Ang manihan. Pa daw na to, tos tumoy, lajo na tos pikas pa, lajo. Mga 300 meters siguro po, 200 na. O di mga 200 meters. Gamay ra siya guys, pero taas. Sagbot laman na. Wala ato ni Lagunas papa. Ano pa gitam ng pumamag batong. Sa haluha gisagol-sagol ra ba. Mga October siguro siya guys, o September katapusan ko no. Ma-harvest na ni puhon. Lamin ini lahak na itanam guys, kaya najay maani puhon-puhon og maski ng lawas. A few moments later. Naghakot was kan guys, bugaon. Nakuhakot sa was lamisa. Kada pa nang ibalik ring kahoy da. Ato ako magbuga sa ila upaw kay ang di na ako maghakot sa binagha. Haring pasabak sa igagaw sakay sa motor. Ato ra bughaan. Si Yoyo guys, mo boss niya garden. Sa imong tanom dayo. Batong day kuno guys. A few moments later. Nakasuwa may guys, kaya nabahinan may natos kondisyon. Amara ang tanim mong suwan na adobong batong. Lutong undoy. Da may ipakos ng mama. Da. Suwa, salin-salin. Salin-salin, sagol-sagol. May adobo dyan na pilit sunog. Pansit.